Okay, kaliw lang kuan. Pili sa doon. Sa sana. Ano niyo ako? Gusto mo? Boy, ako pasabi. Ay sa inyo ha, kamo 100 takaw na mo kuan. Tara. Dress to dress. Pwede na ko na. Huwag ka bokter. Gani. Asan ni ma'am? Wala ko na. Bilan ba na? Wala ko lang. Ha? Oo, sige. Ano pang bigas of photo? Sa sana. Bilang tatanan ma'am. Pa. Hindi magbahay. Gawa pa man to. Tara, sir. Manog yapon ba? Ha? Lagi ba manog? Sila overload sila dali ko. Kanto dito. Underload. Sa sana ni ma'am. Alam mo yan po. Kanto dito. Alam mo yan po no? No. Ano 99 che. Mais. Yes. Ay, kay pili te. Bawal ni ma'am. Oy, sabi 100 yan, nakaon na Private shop to